Mga kaibigan, maayong buntag kanatong tanan, tibuok kalibutan. Karon kay magtimbang ko sa ko ang luy-ang gi-harvest nako sa miagi na kong video kay basin makapalit na kong sakyanan ini. Kay daghan kayo. Pero joke lang. Ang true story yun, ang akong amiga, pag harvest niya sa iyang luya, nakapalit yun siya sakyanan. Pero ambot, ug unsa kang sakyanan na, basta kay nisugilon siya sa kuha nga, nakapalit siya sakyanan, sa halin siyang luya. Maunay tinuod ni istorya. Pero ang ako kay ganiha, joke ra to ha, kay gamay ra baya tao ni. Ako isa ning padaghanon. Nara akong luya oh. Muna ako ning timbangon aron hibaw-an ako kung pila ka kilo ang akong na-harvest kay nga ako aning gitanom dire kay duha ra man ka kilo. Magtimbang na ko. Lima og tunga. O ni mga kaibigan, guwapa kayo. Ang akong gitanom ani kani adtong buwan sa Abril kay kahimat yun. Oh, mga kupos na kayo. Hapit na madunot kay pandemic baya to. Unya 200 ang kilo. Sa ako ang palit ani. Sa akong gitanom. Pero mga kaibigan, kung muunod lang, dili man di ay taal kansi. Gamay ra kayo ning luna. Akong gitamnan. Nya mao kini ang harvest nako. Nya kini ako na sa ni siya nga limpyuhan. Ako na sa ni siyang andaman. Nagibutangan na nako mga iti sa manok. Mga sagbot, kay para nga reparasyon na po ni nako, puhon sa Abril, magtanom na po, tamnan na po ni nako dinhi. Unom ka kilo. Oh, dagko kayo. Oh my God! Wow! Unsi ug tunga naman do. Tag mo baligya no, kakwarta gid ay ta. Pero di lang ta. Ang sa ning padaghin. Siguro na lang. Total, duha na malang ka kilo ang puhunan ani na ba?
Sige. Magtimbang na po ko, mga kaibigan. 5. 5 ug tunga, 6 ug 5. Dagko oy. Malingaw lang dito. Dagko. Kani mga kaibigan, organic ra gyud ang abono ani. Wala gini naku abonohi og commercial. Organic. Mga itis sa manok, mga sagbot. Mao kini ang ako ang butang o na dagko kayo. Eh. Mga pugo. Nalumpag. Unom. Maura to mga kaibigan ang ako ang video. Inaot nga malingaw kamo nga nagtanaw sa ako ang luya nga akong gitimbang karong buntaga. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang mga video. Subscribe, palihog, share, like, and comment. Sige, bye-bye. Dagko kayo. Sunod sa akong luya. Ugurot. Pila to ka kilo? 26 ka kilo ang nakilo nako tanan mga kaibigan kani. Dala sa ako ang gikuha kani adtong miaging mga adlaw.